Sa unang adlaw sa pagpahigayon sa grupong Transmission Piston sa nationwide transport strike, wala kini nabati sa pipila ka lugar sa Mindanao human nga wala misalmot ang ubang transport groups. Samtang dunay pipila ka miyembro sa Progresibong Pundok ang naglusad og lihok protesta sa Davao City batok sa PUV modernization program sa gobyerno. Ani ang report ni Argel Relator. Gipasibaw sa mga sakop sa progresibong grupo pinaagi sa pagpahigayon og rally sa Freedom Park, Davao City ang ilang suporta sa tinguha sa transmission piston nga babagan ang plano sa gobyerno nga pag-modernize sa pampublikong transportasyon. Karong adlaw, gisugdan sa maong grupo ang 3 ka adlaw nga nationwide strike o tigil pasada. Sumala sa grupo, duna matud pa'y pipila nga nagtigil pasada sa Davao City. Apan wala na nila gibutyag kung pila o kung asa nga asosasyon. Apan sa monitoring sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 11, walay misalmot sa transport strike sa Davao City. Sa monitoring sub sa Davao City Transport and Traffic Management Office, walay miapil sa strike ug padayon ang normal nga biyahe sa mga PUJ sa syudad. Sa modernization program, isa mo na padulhan. Hindi mo na kaya sa gagmay mga operator magpalit og bus. Kaya kung magpalit man galing na sila bus pod, dili na pod sila qualified pa kay ano may nakadaog na mga bidders. Sa Zamboanga City, nagpabiling normal ang dagan sa trapiko, human nga walay misalmot sa transport strike. Sumala sa LTFRB, sukad sa miaging semana, ilan ako nung ginamonitor kung adunay mo partisipar sa transport strike. Apan sa ilang paghihinabi sa operators, dili matud pa sila mo partisipar sama sa Divisoria ZC Transport Group. Then Friday, pili ko si Sir Nilo del LTFRB letter para sabi dali kanila letter kay kami, hindi kami sige ni strike. Ano man reason para sige kami ni strike kasi well consolidated yaman el Divisoria Transport and at the same time lagi kita todo man kami buwan kuan kuan kami ng LTFRB. Apan gipaklaro sa LTFRB 9 nga sa karon ang gusto lang sa ahensya nga maghiusa pinaagi sa usa ka korporasyon o kooperatiba. Dugang nila sa karon, voluntaryo lamang ug dili mandatory ang pagbag-o sa ilang mga jeep. What we are asking the operator is to start consolidating into a juridical entity. Ay, presently, ma'am, it's more on voluntary sa mga operators can kambya nila jeep into modern. Ako si Argil Relator para sa At Home with GMA Regional TV.